Hi guys, mazong adlaw ninjong tanan guys. Kami na pud ni jang mas inday. Bani na pud mininjo. Mong patanawon sa ilang ginabas dato guys. Kay wa jud nakuha nga gamang ginabas dahil sa adlaw. Kung dato nang hanjo taon misang asang kahoy. Sugot ramampod. Mong patanawon dato. Nadya sila dari nagtiwas in taon sila gaba daris katong gigaba ni Udit. Kay ngilad naman ka tanawon. Na lamang gi baklas katong na diha pa nabilin nga gamay. Ngilad naman wa naman aron daghana namang guslok. Para mo patanawon dyan guys, nagkuman nila dari. Kaya dyan matagakantar, nagatang ko na ningin baroy. Naghakot na pas Gabriel sa kahoy. Tanawon na sinso, karon arang gazing sa baas sinso. Nangin baroy na, di tamang kasinabot na to. Gamit agatang sign language na ni. Hi! Video ko ron kayo, wami lang yung video ron guys. Hi! Story sa mo lang. Nakamusta mo? Sige mag-hi. Nagkalo na gamang bibi kay ready na mi mo adto. Ya ani ra kaya. Ani sa kakay. Tuwa na sila. Ani sa kakaridyo kay mo adto mi dadto ha. Ani sa kakaridyo ta kay mag-video mi dadto sa kanang kahoy. Tumis kahoy guys, itong mga ginabas. Silang napanday guys dari di ah. Dari sa unang ano bu gibangkas o gibaklas. Monit si sa agdaan katong gitauran sa siin kini na. Sa gipulihan na karon gitas-an sa ngadto kay arang namang nubua. Wala sa guys. Bao. Padong mi dato guys, tutos kanang nay nagsinso, ang patan-awon. Balag saba. Asa man dapit? Tos lazo yo. Ora mang labeng nga dari. Uban sa may mga guide. Char. Isang wak-wak na ni mga tang. Nakatang wak-wak. Oh, dyan na na sigbin na ni tuwad. May sigbin ng uwad. Daghana mo dari nga apukan nga kahoy guys dia. Pati lubi daghana sila nga apukan mo nang dari kami nang hanso dari sa mong deuw. Hindi man. Para sila jo. Sila guys. Right. Muna guys, ang mga nangapugtod nga kahoy. Yeah. Wow, muna nanalingsing naman di balik. Wow, nanalingsing na yung tao mga tugas. Tugas mahugan ni det, tugas. Apod. Ada mga lubi nang pugtod, di apod ya. Lubing nang pugtod. Ito to. Sana nang pugtod dari guys. Ano na pugto dari dapit jara. Mandarami nang hanjo sang ajuan katong toy naka green. Hanjo taon minija. Jan taon pon minggi awatan. Daghan nagmangga dato nga putod to nang hanjo mi dato sa giiza wa man mi awati. Bawin sa na nija. Daghan naman tang mangga na nga pugtod. Tuto Wa man mi awatin sa kay isa kuno gamiton. Mahal kuno ag presyo sa mangga pastilan aron naghana ba halos tanan ba nga pukan bro sag dilaman di mo pining awat dan namo magkabuutan kadto kang ajuan mudaol mi dato guys na nagsinso ay batang uban-ubanan di ani kumbabit murag iring kurong babit ray baroy kurong babit man gamang bibi ra uban-ubanan ka ajo hindi naman di dai kurong babita naman ko nimo. Mama ikang monkey. Mura kang monkey badzi. Right, tabuang. Paway sa sila guys karang taong hangata inadada ring kahoy. Sila guys. Daghana ang dako aman ding na tumba. Isa po ni pagabas no. Yoromi ba? Kana mo isa ha. Wana kahujo na ni nahayo. Pastilan. Gihan ni si Uyo. Mana sila gabas. Palabi pag-arsa ka na rang isa. Pastilan lagi. Arang daghan naman day kadjug mangga na nga tumba no. No. Wala sila guys. Majud. Dapon na si Akra dahil sa matumba. Pero tiwasan na naman ni si dyan. Naputol.
Grabe ang naghanag kahuzunon. Kahoy na naman ikaw na yung ligi. Lagi. Nisa dubduban na isang mangga. Naghuwat ang isang manok. Mura sila yung nanggabas guys niya. Mura tag-ija ka na naka-white. Okay, sa'yo magpa-booking na ni. Papamakay-daghan to, to. Mana guys, yan ang mga kahoyng ginabas. Topit kinabla. Tapos, sumrang maigo na siguro ni dato sa amang kamalig. Pakada to? Yung pasanan? Tiyaw? Kapasaan ako? Tama na. Kaya na ako be. Masya na, nagkapasaan ako. Hindi ko. Lupit tayo. Kaigit nito. Kasakot. Tapos kasi mong hakoton. Saman, tabang ka. Tabang ka? Oh, lagi. Abi ko matabang ka kay pasaan na tong isa. Ha? Ay, andat. Begat. Undat. Begat, undat. Mana sila gabas, guys. So, hakot time na pud. Gabriel na maghakot kay 1 taon may pang suho dahil sa libur. Ado na may hinahinazan rin hakot. Hantod mo man. Gusto mama. Gugus na nahagbadjing kamay kay na. Langan mig samot. Bay. Ito mo. Bento. Chapel sa Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño guys ba. Ug magsa kapistahan na sa Senyor Santo Niño. So ba sila? Ado na undang. Ata mo. Lagi. Ado na. Nami guys. Uy. Hangat man pun mo kugus ni mo day. Begat-begat ka jud pagkagdijut. Kau. Hinay. Hinay ka madamag ka. Regi. Pikas bi. Ari. Tuko, mana? Sampai snack pa nila mga kuan. Magpanday. Ana guys, sila na yung taong tauran ug kuan. Sa nipa, madyo na naman na inighangin, di na mo harus. Guys. Ah. Ta nag-snack day. Nauna na mag-snack si Elias nagpanday. Oh, bati. How da Elias na day, hindi. Ana guys, ay lang mga hinakot ya. Okay kayo. Hindi na dyan yung taon mauwanan ang mga chikiting. Wala na pa maintan. Suro pa yung taon doon mga kuan. Lagi naraba sila yung taon pagtrangkaso dari yung mga silingan. Ginoon ko. Duk. Sabi po. Wala guys. Mga kasamagaw. Anong taon. Nagwantahan yung taon lang po ujun-ujun. Atong naupaw na ilan nag-iaptan. Itak pa ko mo itak. Snack na, snack na. Snack na. Dada pa yung monkey di ah. Wow. Yes, kultura sa na bridges. Oh, nakasabaan man ka. Sama ni, Lia. Sama na kuti. Na, kuti na gamang bansing gamay guys. Sa ano ni. Kumbati, wala na kuti na isos. Ang isang kinutihan. Muraman ugit. Wala na, parang nga. Apil na magbuhi ng unitanan. Hindi ba, apil na magbuhi agakot na. Tanaw. Wala na ako. Wop! Tara nga ng buhok. Nah, ting manso. Ting manso ba yan? Tinggal sama oh. Nah, sige, ting. Ano? Ano, tapos nagputing ang bading gamay. Nasaan na yung short? Nuto na to. Okay na rin sama. Adi ko maul. Nah, murah. Hindi na guys. Parang nga. Maso apilag. Buhi ng bangan. Parang nga. Wow guys, sos. Ginawa ko lang sa nagputi. Isi, naglabog ni noon. Kitiw. Igus kitiw sa mong kuti. Day, patudlo day. Puro maui, murang kasi ka matumboy man ka kang basiha ka.
Wari nang Apilon mo paglabag ag pisa o hukot. na. Ikalungan. Tara nga, ngunit eh. Lagi mo inahan taga. Sige. Badi. Na. Isa mang Munti ba? Tara nga. Tara nga ba? Na. Okay, sunod. Sige, sige. Patuloy ka. Tang-tang. Nagputi na. Pas na pa na. Tang-tang. May paso pa pa. Aso ko no. Tang. Hagbang ka diya. Ya, ambak ya. Hambong ka. Ambak ya. ba? Oh. Nah. Uy, tusok na sa dak pa day. Kamao day ka na na, Bi. Saan na pagbangan? Ikaw ra, di ko kamao. Di ko lama oh. Jo hoy buhi pisik nag patajik mo. Awar na pisik. Awar na pisik. Ay badi. Uy, ri. Uy, ri ba? Ya, tijak. Inday. Dedaan Sige. anak ko yo to na inday. Yo ito na hajan mo to kan hajan. Kaya hajan eh. Sige hinday ako. Ito dito sa inday kay ikaw dai. Ani Sa? anak. Bis ka. Ni, Kaya depan next to. Sige, buhi na. Sige. yan lagi na. Sige na, sige na. Jaga sa kita. Kus itu. Sige, sige na. Proteno. Ato. Sige na. Sige na na. Sige, sige. Sige, itsa. Hindi wa. Sige, apil mag-apil lang. Bangan. Inday nga. Ay na guys, nalidan na gazid ng taon. Nabutang nga butang nga kuan, bagong Lauting. bagong Lauting. lagi nabutang nga bagong atop pag among bahay kubo. Dararaman tong idang atop sa una daya. Kani kuha na ni sadya. Kadto ito sa aptang karong sa zona kuno pabangkas ng udit. Stilan. Ni udit. Lusot nag-ungo na ni Inja.